Muni tag-iyas par. Pamahaw. Ningabot ng mga bisita dagko ar magkaon. Nadag dagko kay kaon. Nakatari na sa do. Katari na ba? Nakabihag ka uyuan? Oh, nakabihag. Grabe sa uyuan. Mamay. Nabisita na mo. Kabuang yung taming taga-bukid lagi nanungas na sila. Nanuwang taga syudad Oo. Di pa dada ami dagos kalibo kay ipapalit og tulo ka abo buk manok. May mata po ka ng manok eh. Ha? May mata ni ano. Tanaw ko. Tanawas dunya kayo nang gusto. Ay wala. Takiya. Aman ron. Aw. Nagdress. Mga bisita na mo yawa. Kana nagwarawara ba? Kana oo. Kana na una dunya. Oh dunya. Oh. Videohan ba? Oh, namotor sila. Gigi kay mga bisita no. Taga syudad oy. Taga syudad ni. Oh. Pinangga ra taga syudad ba? Asa tong carpet na to yan? Adara. Dara taga syudad. Dag tigaws kinabuhi nato na ni. Nag-discoy do sa ako ang pagumangko na. Bebe, may hapon tiyo. Balik sa picture dito. Dagoy mo. Nagkalag mo ron. Taragbaga na to guys oh. Holy Week special ani. Oh. Sige na kagari diri. Sel. Diraw na buta. Oh do. Diri ka. Nakoy pangutana na unsa ang mata sa ero? Gitigbas mo na. Dito ka diri. Ang manok kuno niya gitigbas na lang kay. Ay. Ang mga manok ba naabot na. Oo. Manok niya taga miliktan diri gid. Kawatan siguro ba kawatan o awa dia. Tigbas kawatan. Tikasan kay. Ibaw to. Kuron lagi. Sir, o kala kay sir kay batewa bagi maluto ning kuan ya. Labis bagas na. Oh. Baboy luto ni. Oo. Yung kaon ka? Ayaw. Baboy na. Baboy. Manok lang. Oo. Ano sa? Duha ka manok murag kuwang mo siguro no? Tuluan lang yan ay. Pagkuwag lain no sapaw. Kay Ay, kinali binuhi kung siya. Mulbot ang ibir. Pau, kuhato ko sa pau. Kanang dako kanang dako. Ikog tanan mga ingot ang taga syudad ba. Oh, doyan pwede ra ka sa kana ako nagnaog ko kuan. Tinaabot niya ko nga bisita taga syudad. Sila mo palit das Kilid Golf Course na 25 hektarya available dia. Ada tong to. Pahabugan lang. Di okay ra sakay. Dili. Nice kay diri ba? Muna yung kuan re. Asa sao? Oh, olla kay kuan re ang tagiya kini. Dugay mo lumad mo tagagaring nya. Kini. Kani akong pag-umangkon. Kasi pag umangkon mo. Ay na. Ako mo guring tiyo sa bungiro. Nakabuno man. Oh, kabuno. Bantres pag yun, gipili inda ko. Asa na may Kalaban. Pilingan di juk suko. Kanya na kanang itarong ng video dyan, video. I-arrange na. Saon man. Yan ang primero ma'am sa kahoy mga kahoy. Oh, anay mo anak pa ito sa kuan. Oo. Asa tiyo? Oh, kara. Nara na pinakangili ko. Ha? Yan. Ay. Kaila ka ani? Ya. Asa. Oh, tinood. Oo, tinood. Oh, sukamon. Natala. Ikaw yung long press. Adara. Sakto na siya. Kamu. Ay pa. Ayun wala kaon dito sa truck. Oy dito ka kaon mo. Kaon ka. Todo yan ay. Dia bangko. Sa bangko ba? Sige sa kakadaat kinauboy. Ay. Siya na ready na. Wala. Oh, ready na. Okay na. Kasama ka mo stop. Oo, ha? Abin mo katutag mo. Stop. Unya na, kani. Isliton. Nalagi ito po nag-ana-ana. Oo. Anya karon wala lagi. Unya, go pa mong sugod shooting. Magsige sa ta pamili. Pag-usay. Day out kuan sa kanang niya. Asa may ani Unya, isugod ka tatawad. Dagway nga buang.
Dagway. Naganaana ba ang kamot? Nya Ano? wa koy puwa. Opay puwa. Dai, teacher ya. Di, sit up sa inyo sa may sugod na, sa sugod. Kanang sa mga kahoy usa sige niya. kuan nya dayon Sige. Sige, magani na niya. Muna ni siya official na nya niya. dayon i-off lang nya. Oh. Di ta magyagaw. Day, Muna ni. tigay ta ko sa kakuan bi kanang langgan na bi. Ay nako gibuhat dire. Palanggana mo yan? Puno ng hangin. Sihan. Oy, Sao na ni sihan? ang usa. Puyo dire. Ani ba? Puyo dire. Ah. Ah. Banan man. Buhi pa man nay. Ay, idolo na, di na mamatay ra na. Ang ulo mo. Oh, na patay na na. Buhi na man. Dira sa libutan, sir. Aw sa inimulbula na. Aw sa palanggana mo kita para usa. Di sa atol na limpyo. Ha? Ugasan pre. Oh, gasan ko. Ay si pamahaw man mapapay. Hindi kimbrong nigla. Islo tong. Hindi mo pagkaon, hindi ka na. Ito slo kag balik sa ibabaw. Kutsara ka? Balik ra. Ibalik na ni mo unya gani sa importante nga. Kutsara ka? Hello, naninood pa din sa kaon ani. Grabe yun ako kinaano. Oh, baboy ni dili di baboy harina no. Harina sa ning lamian na ni. Pwede nis mga kuan pa rehan ni ma'am. Oo. Di ba kag baboy nya giligisa ni bantikas baboy oh. Dito spikas katong kuan dito og ano, ini tubig katong may pulihin dito ayun na nihilab ti dia. Tadi po. Ano? Ah. Kuyo mati may dong ha, magnita mo kakano ha. Ngitag ka. Akon ko. Karon ka bus bakaron, kukulon tong bakaron. Ako ra makigbit. Agag data ano si Dano dator baka sa dia. Balik na rin. Ingong si mga bakaw. Kadapon-hapon ba. Kadapo na wala nano. Pao. Muna yung pinakalig-on nga naghaghali no. Superstar na. Ang uban gikit-kit na lang ko pero wag yun. No. Bisagdas ko. Kit-kit wa niya ko. Ayo, kis-kis. Oh, may bigto kis kit. Bisan magibay wan tekwan wa gyapon Oo. dagat. Oo. Mama jang giingon ni Maring. Kita na lang yung kuko ayan. Sabi sa gyud sa post. Nay daghang mangutan nay kawan di mo dayon. Maring. Kita na lang yung kuko ayan na lang. Kagubot na guys kay. Buhay buki diri ni Oo. tayo. Bugnaw kayong dapit. Fight kay mga utana kada sa kita ya kay tasis ni. Ay, kulatan naman. Hi. Welcome to my guys. Guys. Kana day mi kaon Diyos, mo man among giluto. Enjoy ba? Na naon. Dede amais na sakto na ito 1 kilo de. Ito mga og rice kuno kay. Wala ko ni rice.